andam mo pulit kanimo. Kay igsoon, dili kaniya pasagdan nga mag-inusara sa imong pagpasaan sa krus. Agig pagyukbo nining bala ang mga adlaw. Ani aking sugilanon nga ituyo pagmumna alang sa inyong pagpamalandong. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. Ang kinabuhitan nining kalibutana, lumalabay lamang. Antarang kasakit, kalipay, kabahin ka na sa imong hamubo nga pagpakabuhi. Apan sa imong paglatas sa tanang pagsuway, may mikupot ba sa imong mga kamot aron dili ka maanon? Mga higala, ani akining lahitang sugilanon nga naguluhan. Cruz. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He who carried. Ay manang, nag-antos ka nagmaayo. Kung dili na kaya, pahuway na lang. Maayo, migbiyahe, ma. Agay. Nabuang ka diha. Nag-antos na nagmaayo ang inyong inahan. Mga anak, Joshua, ayaw pasagdi ang imong manghod, ha? Bisag konsay, mahita po. Ayaw mo pagbuag dong. Oo, ma. Sakit. Manang, pahuway na. Ay nalagi ka palaka sa imong mga anak. Kaya ako na'y mahibaw ini nila. Diyos, waon sa ba? Anak ko. Kung gikapoy na ka, kung dili na nimo kaya kasakit ba? Pahuway na ba? Ako na'y bahala sa kumanghod. Ninining. Joshua, anak, mahal ko kang mga anak. Mahal ko. Mama! Mama!
Ay, kahilak-hilak ka pa Ayaw lang ko siya si Ate Nining. Ayaw lang siya ko siya. Size anyos, maghilak-hilak kapag mumata. Ay, pabangon mo, pabangon. Panikaran tayo mo, nabiin yun. Hindi, paglungag na mo. Nga, palimpyo mo, bay. Dugay kay mamangon da. Lasing ko na. Padali mo na. Uy, pahiluman na mga hundi mo. Hundili, kulatahon ko na ron. Ha? Oh, ante. Mi, hilom na day. Sakit. Asa man? Ako kilid. Ko si auntie. Kini? Oh. Oh, wa na. Ako nang gihapuhap. Sakit pa man. Wa na, oy. Gihapuhap na ni Kuya. Ali na. Mamangon na ta. Kay masuko niya si ante. Pero magilis ta kay nabasa man ta sa gibobo ni ante. Nga tubig ganina. Ay, tawag pa ko, kuya. Ah, sige. Tawag lang sa diha, ha? Ako nalay bangon lang sa'yo. Pero, pag-ili sabi, kay maughan niya ka. Alisa, kadako pa sa kong lampaswanan. Iniguban ako din sa taas ang silong nga sab. Taliunan ako. Kay iniguman, maghakop akong tubig. Agay! Agay! Si Nining! Agay! Nining! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Ipagiinan taman mo nga pamangon na mo. Natug ka gud ang wali. Ayaw ko siya si Nining! Mga litsi! Mga tapulan! Kailas ko ninyo! Nining! Dili mo manlihok din eh! Ang sarap mo! Mula mo'y ramo! Nya di mo manlihok! Ay, mas may pagilubong tamo uban sa iyong inahan kanahana mo! Kung mao ka na! Ante! Usa pa na ni maho! Oh, hala, Kamaho ko na ng pagod! ang ako linungag! Sige na, day, Nining. Mga na ta. Ako nang gipatisan ang dukot. Kao na. Pait man. Lami raman eh. Awa. Lami lagi. Di ko. Kaon ko puti na kanon, kuya. Ito man na. Ipahulot man ni anti og pakaon ang dukot nato. Ay. Yan na sa ning idukol niya nato ang kaldero kung dili nato ni kanon. Kunya, kundi sa tanig kanon, wa man sa talai nga makaon kay di man ta pakanon ni anti. Sige na, Ning. Mama. Mama. Ah, hotdada ninyo sa paglaba ha. Ante,
Maliit na may miss klase. Sa? Kisa ba nag-ingon mo eskwela pa mo? Ay, kahilas. Naaday mo ikagasto? Hoy, puyo mo ay. Nagkautang-utang pa manggaling us pagkasakit sa inyong inahan? Unya pagastuhon ba ko ninyo pa eskwela ninyo? Undang na mo! Pero, ante... Kung sabi na! Kisa may pagagastuhon ninyo? Ako? Oy, simbak ko! May mga anak pa sab kong gastuhanan, oy. Undang mo og tabang mo na kong buhi sa mga baboy. Dik. What's up mo? Makakaon na lagi mong tanan. Dik. Si Day Nining. Si Nining. Kawatan na mata! Kawatan! Ayaw na. Maluhay ka sa kumangon. Animal! Gisungkab yun ang kitampunan na ko diring sudan! Kawatan na mata! Kuya, gutom na mo ko, kuya. Kuha ko gamay manok, kuya. Hilas! Hilas! Mamili pag manok! Hoy, para nas ako mga anak! Dili na para ninyo mga bisita mo! Uwang ranas ako mga anak! Kasabot! Gamay naman ako. Gusto na, ante! Gusto na! Takmod ko rin mo! Ha? Mula ba ka? Ha? Mula ba ka? Layas mo na! Kuya, gutom na kaayo ko. Gikapoy na kog lakaw, kuya. Ali. Kugos ka ni kuya. Dali. Okay na ka? Gutom. Tuhog lang sa ha. Aron nga mawain mo kagutom. Nya, asa naman tapuyo? Ganina na ta sigig lakaw. Gutom na kaayo ko. Kapoy. Wa pa ko may bawning. Bahala na. La, kuya. Nagbuwan. Butang sa si Inday Nining ha. Naganta. Anak Dali. ka ng simbahan. Asilog ta. Dali. Lingkod siya ka din sa bangko din isod simbahan ha. Kuya, tugnaw. Gutom. Dinhi sa ka. Suwayan ako pangita. Og sinsiyo nining sa simbahan. Masig na inahog. Ganina ra kong natukulo pangitag sinsiyo. Nga nahog din sa sahog sa simbahan. Pero piso lagi ako nakitaan. Balik ko na ako si Nining. Ingnan na ako siya nga magpalit sa kog kindi. Para makakaon siya.
Day, nagkakita ko pisa, Day. Palit sa kukindi ni mo, ha? Kuya, tugnaw, uy. Itugnaw ka? Ali na, kuya, ali. Hala, init lagi ka. Kuya, Gilantan ka. mama. Nining, gitugnaw ka. Imo lang ni akong t-shirt to. Ako sa abo na. Oh, nana, Tugnaw, kuya. Tugnaw kayo. Gutom. piso naman lang akong nakitaan. Palit sa kukindi, ha? Dinisa ka. Ika sa din sa bangko. Balik ko na yun. Ayaw na ka, ha? Balik ko na yun. Ning! Ning! Nanakoy dang kindi. Yara, oh. Ning! Ano? Isuligtap yung mata. Ning! Ning! Tabang! Maloy mo! Tabangin ninyo nga kumagon! Tabang! Ning! Ning, ngayon ko biyahin, Ning! Ning, taba mo! Ito mo din bata. Kuya, tabangin nga kumangon. Maluwi ka. Tabangin si Nining. Tabangin. Dali. Alsahon na ko siya. Ayon na paghilak. Niubos na ang hilanat siya mong manghon. Uman ba pati og tambal. May nalanggali kay misod kog balik sa simbahan. Mautong nitabo ka ganiha. Sa pagsuda ko, nakita ta mo. Nag-unsa mo mong duha dito sa simbahan, ha? Na masilong mo. Naabdan man mo gabi, igod. Gipalayas naman mi sa among auntie. Wa naman may paingnan. Wa naman may mamang papa. Nakakauna ba mo? Wa pa. Ganina pa ming gigutom ni Nining. Kung mao nga, wa na kamoy kapaingnan. Bukas kining among Pinoy-anan. Alang kaninyong managsuon. Ha? Makahimo mo sa pagpuyo din eh. Makakaon mo. Nga naman. Kay matod sa Dios. Pakanon ang mga gigutom. Ug paimnon ang mga giuhaw. Dili minimo bunalan si Nining. Dili in town. Imo ming pakanon. Oo, anak. Tuguti nga yayungan takas pagpasan sa krus. Nga imong gipasan karon. Padre.
Pagkausa kahigayon ni ana sa akong kinabuhi, may usa ka tawo nga miingon nga andam siyang muyayong kanako sa pagpasaan sa krus nga akong gipasaan. Diha ko makatuon gikan niya nga usahay ang krus nga imong gituhuan nga maghatod kanimo sa kasakitan, maghatod di ay hinuon kanimo paingon sa kaayuhan. Kaysa imong pagpasaan ini, sa kanunay may ipada ang kahitasan nga mutabang kanimo sa pagpasaan ini. Hamubo man ang katuigan sa imong pagpakabuhi ning kalibutan, Padre Jose. Apan nahimo kining mabulokon. Ug nahimo kang instrumento sa Ginoo aron sama kanimo. Mualagad usab ako kaniya. Daghang salamat, Padre Jose. Wa ko mabati ang kabugat sa krus nga akong gipasaan kaniadto. Tungod sa pagyayong mo kanako. Laomi, nga karon nga usa na ako kapari nga sama kanimo. Ibahin ko usab ngadto sa uban ang mga maayong pagtulunan nga imong gitudlo diri kanako. Diri kanamo sa akong igsuon nga sinining. Nga usa na kahingpit nga madre karon. Padayon sa imong malinawon nga pagpanaw, Padre Jose. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. Ang dalan sa kinabuhi, dili pulos rosas sa imong makita. Usahay matunukon kini. Apan kumusalig ka lang nga naa ang Diyos nga musapnay kanimo sa imong pagsubay nini. Bisan unsa pagkatagas sa mga tunok, dili mo mubati ang kahait niini. Og dili mga kasama natapos kining hamubutang sugilanon nga gituyo pagmugna alang nining balaanong mga adlaw. Sugilanon nga naguluhan, Cruz. Kini mga sugilanon gisuwat ni Martes Parva Albores ug ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner, Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman, Aldwin Nakurda. O gani ang mga artista rin hatag kinabuhin natong sugilanon.